Gihagyong tanan sa pagpanlingkod. Ang atong madungog nga ebanghelyo karon nga kabuntagon usa ka ebanghelyo din kinahanglan nga mukaon ta sa espirituhanon nga pagkaon duha ka aspeto, physical and spiritual. Mukaon ta sa mga pagkaon nga physical to satisfy ourselves sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Isip nga katawhan sa Ginoo, we seek for satisfaction nga masatisfy kayo ta sa atong tagsa-tagsa kaugalingon. But nothing in this world walay lain nga makasatisfy ka nato. Daghan ta og kwarta, mga gitawag nato nga mga carnal things, na atay sakyanan, games, computer, ug bisan unsay atong pangayoon, muadto ta sa gitawag nato nga Google. Ningon siya, Google is God. Kay bisag unsay imo pangutan-o din sa Google, ilagyod nga matubag. Pero mangutana ganito sa Ginoo pinaagi sa pagampo, dugay kaayo mo tubag, may pa ang Google kay dalira. So there are people nga nag-ingon nga ang Google Ginoo. Og dili sa tanang butang that money can buy anything. Makita nato karong panahon nga taas kayo ang suicidal rate sa mga batan-on nga gusto lang magpakamatay. Why? Kulang sa espiritual nga pagkaon. But still, there is something we did to satisfy us. Ang question, is there anything in this life that can truly satisfy our deepest hunger and longing? Bisag asa ka, mukaon kag pisikal ka pagkaon, gusto gini mo nga mabusog ka. Napay plato nga gamay kayo pero bundok pud ang kanon ug sudan. Mo nang usay mga parte gagmay na plato kay pagani mo plato nga dagko. Dali ra ka hurot. Why? Because we want to satisfy ourselves. Now, sa ako nag-iingon, is there anything in this life that can truly satisfy the deepest hunger and longing? Jesus offered something that no one else could give. Mo ning gi-offer ni Jesus. Nga walay lain nga maka-offer na ani. Walay lain nga mga tao nga maka-offer ni ini, even religious leaders nga maka-offer ni ini. Mo ning gitawag na to, bread from heaven, from the very hand of God. Remember, sa diha nagpakaon si Jesus sa 5,000 ka mga katawhan, gimultiply kini gikan sa iyang mga kamot. What we give to God, He will multiply. Mausab ng usahay. Kung unsay atong ihatag sa Ginoo, we give our tithes, we give our offerings. Kung wala ta maghatag ni anak, kay mingon ta nga mauna ang akong gamay nga pamilya. That's wrong. Dili mauna na. Kay unsa ang para sa Ginoo, iya gina sa dili na mao ang ato. Ambot kung unsa na nga mga theology nga mauna ang imong pamilya. Imbis ihatag nimo sa Ginoo para na kay itanom inyo hinong gikaon. How come nga motubo na? How come nga mamunga na? Principles of God. Ahay-ahay mali karon. Hey. Mga nagsili kay mo halang dayon. We don't even imagine
our future when we serve the living God. In John chapter 6, verse 32, si Jesus miingon, sultihan ko kamo dili si Moises ang naghatag kaniyo og pan gikan sa langit. Ang ako amahan mao naghatag kaninyo sa matuod nga pan gikan sa langit. 33, kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ang naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sila miingon kanila, Sir, hatagi kami kanunay nining maong pan. Si Jesus, 35, miingon kanila, ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi, nga maori kanako, dili na gayod gutomon, og ang mutuo kanako, dili gayod uhawon. Time and time again, Jesus is saying, nagasulti si Jesus kanato, ako ang pan nga gikan sa langit. Nag-offer siya the bread from heaven, the bread of heaven. Nga ang produkto ni ini, it is what we call spiritual life. So karon nga panahon, kita karon nga niya dere kamo diha nga nananaw sa live streaming. Jesus offers us the bread of heaven. Do you hunger for the bread of life? Hunger ba ta sa gitawag ni ini nga pan sa kinabuhi? Si Jesus mismo nag-claim ni ini, which only God can make, siya ra makahimo ni ini, that I am the bread of life. In verse 35, nag-ingon siya, si Jesus miingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muuray kanako, dili gayud gutomon. Ug ang muto kanako, dili gyud uhawon. We listen to Him speak of Himself. Namati ta, nga siya nag-istorya. Ako, as the bread from heaven. Pero dagan nakadungog ani nga mga tao nga mibiya ni ini nga pagtuo. Sadly, many reject the precious teaching and give and go their way. Miski na si Jesus naging, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag og kinabuhi. Naanak nato kung mutuo ta. This is the very word of God. Na-process ang atong tagsatag sa kaunahuna sa gitawag nga to see is to believe. What we feel. Kung ato makita, real yun na pag-ayo. Mao yun na. Kung mao itong nabati, real yun na kaayo. Like Thomas. Kung sa may giingon ni Thomas, kung makita nako ang kiagian sa lansang sa Ginoo sa iyang kamot o siyang tiil, mutuo ko. How about us? Giyon sa nato pag-una-una, pag-imagine, pagtutok, sa gitawag nato, ang pulong ni Jesus nga giingon, ako ang pan nga naghatag og kinabuhi. The question now, nagtuo ba ta nga siya ang pan sa kinabuhi? Ug naara na sa atong utok, wala gyud na sa atong kasing-kasing. Do you believe that each one of us na atay laom nga kagutom o kauhaw that long to be satisfied? Ako daghan mga tao karon, labi ng mga batanon, they want to satisfy themselves. Dok-dok sa computer, dok-dok sa cellphone, magbuntag na lang gud. Duwa, pag mampildi, manimawas ko, yung makadaog. That's not the bread from heaven.
We try to feel it. Gusto nato punon ang atong kaugalingon with many things. Material things, nice houses, bago nga sakyanan, motorcycle, drugs, barkada. Gusto nato nga daghang tag sakyanan bisan napulo ka buok. Pagkamatay nato, istarik sa gayapon dag sakyan, isang ka buok. We want money. Gusto natong money. Ako daghan mga milyonaryo karon nga gusto nila nga huruton gyud ang kwarta sa kalibutan. Why? Walay satisfaction. Anything we think it will satisfy us, but at the end, only the thing satisfies us mao si Jesus. Jesus alone, si Jesus lamang ang makahatag kanato og katagbawan, the deepest longing of our soul. Jesus questioned the crowd. Mao gihapon ni ang question niya kanato, makita nato sa Isaiah chapter 55 verse 2. Nganong gastuhan man ninyo ang inyong kwarta niya nang dili makaon. O nganong maghago man kamo niya nang dili makabusog. Pamati kamo kanako og makakaon kamo og maayong pagkaon og magtagbaw kamo. Pamati. Jesus is saying, listen. The question again, do you believe in this bata na siya ang pan nga gikan sa langit? Ito bata nga ang atong pagadawaton karong kabuntagon mao ang lawas ug dugo ni Kristo. Kung nagatuo ta, if you believe in your heart and head, do you believe in your action? If we believe it in our action, then we long to receive the sacrament. Kaya wala man, pagtanaw ni mo, man na. Paano na maghihapo? Binor man na. Nothing new. Pero kinahanglan nga naatay pagtuo kung unsa ang giingon ni Jesus. Nga, dili nato mabaylo sa laing butang. Do we miss the Lord's Day? Now, kini nga pandemic, even if we cannot come to church for some reasons, ang simbahan ng church give spiritual communion for those who cannot come to the church because we have to follow protocol. Wala gihapon mo kalimti sa Ginoo nga naa mo diha. Pero mag-is galing mo ay kung ina nga mag spiritual communion pa ko. Nga uban ang mga kongregasyon. No, I will not do that. Karon lang, kaya we have some protocol to follow. We cannot come to church. But we do in turn to Him as a source of our daily fulfillment and satisfaction. Na-slave ta usahay. Sa dihang karong kabuntagon, na ata tambong ta sa misa, especially for watching live streaming. The question is, do you long to receive Him and love Him? Nagkalong ba ta atong dawaton o atong hiwugmaon and enter into communion with Him? Kung wala ta maglong, anak, wala ta mihigugma,
If not, we need to redirect our desire toward Him, especially as He comes to us in the most holy Eucharist. Kay kung tinuuray gyud nga nakasabutan ni ini, people really will come to church to receive the very life of Christ. I-reflect nato ang atong tagsatag sa kaugalingon karong kabuntagon, how deeply we believe in these words of Jesus. Tuo ba ta? Reflect nato atong kaugalingon karong kabuntagon. Especially sa mga tao na nananaw sa atong live streaming. Meet Him regularly in the Eucharist. And say, Lord, help me. Help us to believe in your presence. Meet my deepest need to fulfill my deepest longing in life. Lord, I trust you. Muning daghan nga mga pagtulunan ni ini. Eucharistia. Be sure usab nga kamo na mag-Eucharist. Be sure nga legit na dili illicit ang inyong pagkomunyon. Be sure nga nakalinya mo sa gitawag nato nga lineage. Kung putol na mo, then your communion and your baptism and anything else is illicit and it is illegal. You can contest that. So, dili gyud na mahimo. Usahay gusto lang gyud nga mo compete nga na inyo na say amo. And some it says ang inyong lineage questionable. It's not questionable. Why? 80% of the Roman Pope came from Reviva, which didto sa ta gikan. How can you contest? Daghang kay tagrason kung muhawa na ta. Pero asa man mo gikan karon? Where are you now? Gusto ba ninyo gaynuyon ang tao sa sayop ng pagtulunan para matughan lang mo? And that is illicit. Mag-partake mo communion, then you are attacking other people, you are criticizing other people, pasanginlan pa ninyo ang tao, then prove it. I-prove ninyo. Kaya murag na ata sa kalibutan, anak. Then mo partake ka sa communion and your attitude is like that. Lisod na kayo. Once nga wala ka na sa usa ka communion, that's the end. Pagpastor na lang. Ay na pagpare, kayo wala na, din naman kapare. You denounce your calling before God in one organization, di, ato sa lain, kung dawaton ba mo. Because of your, what we call, attitude. Mandaot nila og tao, para mo to ang tao. Sa ako, it doesn't matter. Why? Because God is my defense. Di manggali ko mo balos o sulti. From the pulpit, yes, I will. But, be sure nga mo receive ka daani nga sakramento nga which is important for us. Eksakto ang imong panghuna-una. Eksakto ang imong kasing-kasing. Nag-ingon bitaw ang Corinthians nga kung ikaw mo kaon ug mainom niini nga pan, susiha ang imong kaugalingon. Nganuman, daghan sa inyo mahimo nga masakiton ug daghan sa inyo ang mga matay. So beware of the things. Nato sa grasya sa Ginoo. But beware of that. Kay kung unsa ang imong itanom, mausab ang atong anihon. Do you really believe right now
nga ang atong pagkadawaton mao ang lawas og dugo ni Kristo. It's up to us to believe, but believe that what I receive is the body and the blood of Christ nga naghatag sa kinabuhi dili lang kanako kundi sa tibuok kalibutan. Ang mutuo niini, ang muari kanako dili gayod gutumon o mutuo kanako dili gayod uhawon. Seek for spiritual things. Material dali ra makita na material, pero kini lisod lunan og angay natong hunaon nga unsa ang gisulti sa Ginoo kinahanglan gyud nga mutuo ta. Amin ba ta ana? Maong ebanghelyo og gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Karon ato pagkadunganan ang credo sa Nicea nga atong makita sa atong mga screens. Tanan, mituo ako sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagahom, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanan nga makita ug dili makita. Mituo ako sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Walay katapusan nga anak sa Amahan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa matuod nga Dios. Gipanganak, wala gibuhat, usa kinaiya sa Dios nga Amahan. Pinaagi kaniya ang tanang butang nahimo, alang kanato ug sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, pinaagi sa Espiritu Santo, ug gianak pinaagi kang Birhen Maria, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansa siya sa krus ni Poncio Pilato. Nag-antos siya og gilubong. Sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya sumala sa balang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug naglingkod sa tuo sa Amahan. Ug mihiyaw siya mobalik, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Mituo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo naghatag sa kinabuhi. Siya gikan sa Amahan, ug uban sa Amahan ang anak. Siya gisimba ug gimaya. Siya gisulti pinaagi sa mga propeta. Mituo ako sa usa ka kabalaan, Katoliko ug Apostoliko nga iglesia. Nila ako sa pasayloan niya, alang sa pasaluan sa mga sala. Naglantaw ako sa pagkabanaw sa mga patay, ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Mag-ampo kita alang sa iglesia ug sa kalibutan ug sa atong matag-ampo atong pagatubagon, Ginoo sa imong kaluoy dungga ang among pag-ampo. Mga gahom nga Diyos, itugot nga ang tanan nga nagsugid sa imong ngalan, mahiusa hinuon sa imong kamatuuran, magpuyo uban sa imong gugma, ug magpadayag sa imong himaya sa kalibutan. Ginoo sa imong kaluoy dungga ang among pag-ampo. Giyahi ang mga katawhan niini nga yuta ug sa tanan nga mga nasod diha sa dalan sa hustisya ug kalinaw aron among mapasidunggan ang matag usa ug mag-alagad sa kaayuhan sa tanan. Ginoo sa imong kaluoy dungga ang among pag-ampo. Ihatag ka namong tanan ang pagtahod alang sa yuta ingon nga imong minugna aron among magamit sa insakto ang ilang mga abot alang sa pag-alagad sa uban ug alang sa imong dungog ug himaya. Ginoo sa imong kaluoy dungga ang among pag-ampo. Panalangini ang tanan kansang kinabuhi na hilambigit sa amoa ug itugot unta nga kami mag-alagad kang Kristo diha kanila ug maghinigugmaay sa usag-usa ingon nga siya nahigugma kanamo. Ginoo sa imong kaluoy dungga ang among pag-ampo. Hupaya ug ayuha ang tanan kinsa nag-antos sa lawas sa hunahuna o sa espiritu. Hatagi sila sa kaisog ug paglaom sa ilang mga kalisdanan ug hatagi sila sa kalipay sa imong kaluwasan. Ginoo sa imong kaluoy dungga ang among pag-ampo. Among gitugyan sa imong kaluoy ang tanan nga nangamatay na, nga ang imong kabubuton alang kanila matuman unta. Magampo kami nga makaampit unta kami uban sa imong mga santos diha sa imong walay katapusan nga gingharian. Ginoo sa imong kaluoy dungga ang among pag-ampo.
sa Ginoo, among lokal nga panggobyerno, among mayor Eric Canyusa, Vice Mayor Peter Unabia, Congressman Christian Unabia, Governor Bambi, Police Chief or also sa tanan nga police force, makasanggunihan panglungsod o barangay chairman sa Hingoog. Lang ito nga mahan ikaw misaad sa imong dunggon ang among gipangayo pinaagi sa ngalan mga anak. Kami nag-ampo nga imong dawaton o patalinghugan ang mga pangamuyo tungod sa imong pagkawalay kahibalo ug dili tungod kay angayan kami apan tungod kay ikaw na hibalo ug nahigugma ka namo pinaagi sa imong anak si Kristo among Ginoo. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo Ug manausab ka ating paambit sa matag usa ang ilhanan sa kalinaw sa Dios. Peace. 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 Please be seated. Dinhiti kita karon sa atong pagpangandam sa paghatag. Masayod kita nga send ang atong ECQ apan taliwala niya ng tanan ang Dios nag-extend usab sa iyang gugma kanato sa matag adlaw ug walay nakulang kanato tungod kay kita iyang mga katawhan ug ang Dios kanunay nagapanalangin sa iyang katawhan. So it's either naata sa kadagaya or nata sa kaabudansya o kawadon kanunay kita nga mga katawhan sa Dios satisfied. There is always enough. So mauna nga mapasalamaton kita sa Ginoo. Kabalo ko nga daghan kanato karon nagtanaw sa atong live streaming o but usab magpadala sa ilang mga halad, ikapulo og mga halad og mga special offering. Ang ato mga diakono andaman mo serbisyo kaninyo sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay og nasayod mo kanila, nakatuod mo kanila, kamo lang bahala mag-reach out sa ila, mag-message sa ila. Apan kita karon nga ania sa sulod balay alampuanan kung andam na ta sa atong mga halad og kapulo ato kanang ihatag ngadto sa atong buhi nga Dios uban ang kalipay ug gugma sa paghatag. Palihog manindog.